Sabak ka diri, sabak ka diri. Oy, libod suroy, malipayon man. Malipayon. Kay positive yun ta always. Mao gyud na entrada sa mga taong mangutang. Siya, mangutang na sad ka. Buntag sa'yo pa, wapoy halin. Sige lang good. Boy naman utang. Di na nakipautang ako. Gahapon pagali ka kabayad niya. Balik na sad karong utang. Kung wa mag-eleksyon, di ka kabayad si mong utang ay. Sige lang. Mintas doon na pa eleksyon. Doon na pa ko'y dakong chance nga makabayad nila. Aberon, saan mo pagbayad? Nga huma naman kag dawat, be. O niya, 20 na lang ito yung nahabilin. Utokan ba yata? Gahapon 20 itong nabilin. Kaya mo mga didakan. Natural, din ako didakan. Nga mag-agi-agi na walang gani ka dire. Mong utang, nadugta da. Sige lang kay. Makabayad man ko ni mo ane. Kay mo adto ko sa unahan. Kay nanawag ang akong leader. Kay naapil po ko ng kong lista dito. Sa? Pikas na pikas na itong dawat. O buwan ani ron. Ayuda. Anak yun na. Parang pikas dawata. Atos pikas dawata. Ug ang duha ka pikas. Ug atong madawat. Tibuok na. Tibuok. O makabayad ko ni mo. Bantay bitaw ha. Unya sa may mga utangon, di ka maloya ni akong paninda mao na man lang kay nahabilin kay wa pang kabayad ang uban kay nagsali ganing leksyon. Naluoy ko sa imong paninda. Mas labaw na kung naluoy nimo. Naman imong mataon nang luoy na. Kung magtintiod na kagabantay diri ba? Ako ni utangon og horot. Kung wala kay bantayan, makatuog na ka. Pero sige lang kinubayad man ko nimo. Kay imo diretso ko dito. Ni gumanuan mo ko lain agianan diri man. Muhapit ko kay mubayad ko nimo. Sige ha, bantay bitaw maglaom ko. Ari bayaw niya age. Sige, unsa may mutangon? Ay, kanya ko. Pila na lang gani kaluga sa imong tinda. Ay, mura kapordoyo na po kag. Ako na yung doon. Kini. Atong paspasan kay. Pila man day ang ipanghatag dito spikas ga kada mananang imong doang. Ako ideya. Pero gapon 500 ba yato. Na imong gididakan og 480 mo tong 20 na lang nabilin. Pero siguro ko nga 500 nadto sa 1,000 ang madawat nako sa pikas. Unya, gamay ra ba yan akong giutang nimo? Wa man kabot datos. Napagigap ko sukli. Dako pag ko sukli. Sige, hapit unya baya diri ha. Ay kabala ka mo hapit ko. Kaya ang saad akong tumanon. Sige, maghuwat ko. Paghuwat lang. Ya. Salamat kayo. Namulahos ako dito kay ingon ba to nga mulakaw siya. Ako ra ko na yung gipabot. Sige, libod suroy, balik dayon. Sige. Salamat kayo. A few moments later. Shalalala. Shalalala. Oy, libod suroy, malipayon man. Kisa may di malipayon na. Naningalahos ko dito sa akong leader. Unya ang pinakanindot. Ako kay sobri lang gihata. Yun na paon sa may mong dala. Kada ko ka manana. Sobri ka to ning gisudlan sa grasya nga ilang gihatag. Wala, dago agud ay panghatag sa pikas, no? Dako kay sobri. Of course, dako ko dang sulod nene. Bibi ablihi dayon na kay para makabayad na ka. Agoy, makabayad na ka makapangumpra nagyuguron libod suroy. Ayaw sa gunaw-naan ng pagpangumpra. Kining, yun na pa. Akong puno ato kong utang. Ikikapi ka tong amigos. Oh, na. Pila man ka box? Wan lang. Bisan usa lang ka box. Kaya nalimot ko nanugon day akong asawa. Nakay kape. O da. Duha na lang ni ka box da. Hurutan kay makabayad jud karon sa imong utang. Duha. Oo, duha ako na ipagawa nimo. Ako na lang nin duhaon. Sige para makabayad po kung Sir Angel kay hapit na mong cut off. Sige. Palingkod ako ha. Sige lingkod diha, lingkod. Ay, yun na paibutaw na diri imong kapisa kay parang mapahiluna na nimo, matarong gyud na nimo og abli ng imong sobre. Dako ani sobre ha oy. Baga agud ana, bipay tapos ako. Ala, baga agud ana libod suroy. Bibi abli dayon, abli. Puro duha na mo oy. Binandol na soda ni. May ba ang pagkagakot ng sobre ha oy. Inaya kay magisi na. Dako ginig sulod. Dako sobre, dako sulod. Oh no! Dako agud ana libod Lisod suroy. siya sobre. Giputos pag yun siya papel. Lisur. Saan mo pagkuhaan ng kwartahan nga parte man ng lisuran Baga baya siya. Naghanap og baat. Kapalit ko sa readers karon. Alabaw pa ni sa red horse. Pahit ko usa ka banga nga tuba Bakong pista rong gabi Uy. Saan ni? Uy. Siya man na. Chiki man nilang issue di ay. Sa chike. Chiki. Ay!